Sunod ako si show. Pero bali, ang akong short ako butang sa kong ulo. Basta makabot og 5k followers. May hapon mga ga, another day, another life, another blessing na tutuntanan. Karon ang ika 78 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Pagsugod na kog dagan mga ga, kaya mudagan ko nga buntag sa una no. Kaya para mudungan ta og mata sa kalibutan. Pero karon kay hapon ako makadagan tungod kay naguba ang atong routine tungod sa atuang duwa-duwa og basketball no kay gabi ako makatulog usahay unya. Nigmata na ko mga medyo kapoy itong lawas no. Siyempre kadula ta, medyo hago itong lawas. Muna di lang ko mahatog dagan ig buntag. Unya nindot man sa diay mudagan og hapon mga ga. Kay kung ang buntag mudungay kag mata sa kalibutan, ang hapon makita pud nimo ang pagsahop sa adlaw no. Labi na og hilig sa kag sunset so nindot sa diay mga ga. Karon walay daghang rason di maglangay adto nami Wigo. Karon day mga ga akong kaubang si Titing. Sakit dito akong mamaol. Boy! Hey boy! Ay. Wan ating sakit ang pa ating. Mga gwapuhon ba? Kani gwapuhon ko ni. Gwapuhon ba? Sakit juga yung ilam sa kong bagtak dire ba? Yuyu. Sayaw ka anak ka yuyu. Kaon mig ban para na may calories ba no nga hilison kay tambok na baya kay may tambok kay ko ba. Oh, mayagid. Murag nindot ro lang sunset dito mga ga. Di lang makita diri kada building. Ay mga balay. Profile na ko nindot ro sunset. Pilan ako, pillar beta gamay. Sakit lagi kong tiil mga ga. Murag nindot yung bagong sapatos. Soulmate cakes. Baka naman. Pagbigyan ko no. Basin no? Basin lang. Adon ta nagsimbahan mga ga pero close naman kay murag wala na misa ba no. Laos na may giran niya gitawagan ko ni Ga Vince de la Rama. No ko nag basketball. From jogging to basketball. Patay gini kong tiil. Sakit ra ba kayo? Pero okay ra na ang sakit sa tiil. Sa dila sakit sa heart. Kapatid joke. Hapit na ilang gagairon. Ilang Ga Vince mga ga. Pero wala lang mi nananigiran. Akong hulman ang power ni Show. Ang iyang butang-butang og t-shirt sa ulo. Sunod ako si Show. Pero bali, ang akong short ako butang sa akong ulo. Basta makabot og 5k followers. Tamay kayo makabot og 5k followers para mabuhat na nga atong short butang sa ulo nya dagan ta. Hey, see. Kung maabot og 5k followers, promise ako sa inyo. Buhatan ako na. Yan na may diri lang Ga Vince mga ga. Ayo. May gabi. Nasa Vince? Kamu ban basket? Kahit ginig-back up diri mga gaw. Sukol man na. Sukol. Isa. Nuli na mga ga. Salamat kayo no. Ga Vince de la Rama sa paghatod sumuha diri. Karon manihapon mi ang sudan na mo. Kanay tacos billiard. Ay kung nguyong sana. Ang nguyong dai. Ano sa sunod gayon? Para mo sa pagsuporta, ano sa sunod nga dagan. Ganoy TV. Anoy out. Bunal. See you.